Mga tulog. Oh! Mata na mo! Yati ka, patyon mo ni mo sa high blood! Nganong nga na manggug ka mamang mukaw? Kaya din ako, boss, oh! Ay, gipabuto ba yung kaduha? Ano sa man na po sila na? Ha? Ano sa po sila na ba? Tagun sa mga kanina, patindug ako, patindug ako! Patindug ako, pusin ba ako? Oh, ano sa man? Ano sa man na yung pusil, ha? Ay, sige pangutana, basta mabuto ni! Buto na! Yati ay! Ay, gipabuto! Mas gabas man tawo na! Di man ta magpanday, magira man ta! Pero sige na lang, kaya mabuto man na! Tara na! Tara na! Ano na baya mo nga? Magsabot ta, karon kinatay plano! Ay, ito plano? Ikaw, kaya nga naman yung pusil. Pero mabuto man, okay! Okay na nga pusila na! Saan tayo buhatan to karon? Siyempre naman tayo mga kalaban karon mga kuan ba yata mga Counter-Strike ba mga kuan ba yata terrorist win. Ay tama no. Taro nga lagi na yung kuan lagi ki. Ayo di pa buto ba kay ikota? Maigota na. Maigota ba? Itago lang na ikaw kay plano pa man eh. Uli sa dito. Karon dayon uli na dito. Ay, boss. Unsa man? Nganong puli ko nimo? Ay alangan kay anay mong lawas. Kuan man na di man na banggira. Pangromansa na, pangromansa taguin. Seriously, what the fuck are you doing? Taguin. Gani, boss. Dali, lakaw na dito. Lakaw na. Tara na. O, nauli ng isa. Oh, Ikaw, kay ikaw man akong right hand, pero naman ka sa kong wala. Ikaw ang mabilin sa kuha. Siyempre kitang duang magkauban. Ah! Ana ta karon. ibig sabihin kung mamatay ka, ako'y pulis sa imong kinabuhi. I am the one. Oh, ana. Oh, tama boss, ta. Lakaw na ta. Oh, okay. Makakonta. Oh. So gusto din mo mamatay ko? Ha? Gusto din mo mamatay ko, ha? Ha? Tama. Dili pa man ko mamatay kay 9 lives man ko. 9 lives ba? Ah, nine lives ka nang kuhan. Nuibi ka giagi og kabuhi ang iring anay patos mayana ang patong anang Ay, sos hilom. Tara na. Kuandra na gan magkakagatik amo to magkamayana. Ha, dali. Tara na. Dali. Dugay pag muliyo ko magbayot. Tara na. Asa naman ni? Asa naman ni? Asa naman gyud ni? Asa na ni? Asa na ni boss? Asa naman ni? Hoy! Boss! Boss! Nagduda naman ko nimo. Bayot ka no. Dili boss kay ang bayot gihimo na siya para sa Ay, nanapog ka. Tara na, dali. Salad, bibihin mo langit. Nananapog, napila na. Kuyo na. sige. Salad, buning diri. Uy, katul man kayo. Di lang kaya tamang rebuild eh. Kung wala ko ikaw Ilabay ko na. Ilabay na. ikaw sun ay Tara, ali diri. Salan ka. Lain na, pinagdalanan eh. Ito, agay. Salan man ka, uy. Sa bagay. Uy, paminaw. oh Sa bagay, kay naan naman ta diri. Uli na lang kasi nyo ha. ano naman Kay plano pa lang man to, tanan. Una nga tulong ka. Ano man? Ay ka na dito, pakamatay dito. Oh, dito, pakamatay dito. Buwang man siguro ka. Plano pa man to tanan god. Ay, napangluod. Ikaw, kay mahinang nilalangaw pa man ka. Ako kay malakas man ko. Uli na dito. Ha? Di na ka kailangan. Bye-bye. Tukan video. Itong papali mong kapgo. Ako kay gahi man kay ko. Unya kaya man ako na sila tanan. Unya mga sagbot man eh. Mga dahon-dahon ako ning nipiyuhan. Pinaagi sa kong pusil.
Medyo kayo kumulimpyo. Kana kita kana. Muna to busing. Busing na to na. Muna to. Ayaw kadlo kana kay gahi man ko. Kaya ko na si busing. Kulang taon ta na aron. Kasi dai mag-apply man kadto ba sulod na kadto dito ana. Kay kuya man kay mong ko so Bachelor of Science in Vulcanizing shop. Ato na ta. Ato na ta. Una ka. Ay, tay sabay. Kaya ko man day gahi. Ako yun na. Ikod lang ka nako. Ikaw may assistant nako. Ako tong busing, ko assistant na nako. Busing ka bunyo. Okay, kala ko nako na. What time sa? Tulala man ang busing. Wait lang ba? Basta pa no. Padapin lagi ay lagi patunga sa kuha. Ay likod lang ka. Okay, ako may gahi dili na niya pusil. Kuyawan ta niya. O nga nung duha naman mo? Ay ingon makabos. Magre-record ko kuha. Nya, isa ka man ako nakitan. Pero isa siya, tuwa yung lawas. Ana sa kagaya ay sa ay kabala ka boss kay gahi kining tawanan eh. Unsa man kurso ane? Bachelor of Science in Vulcanizing shop. Oh my God! Wow! Muna akong ganahan sa mga kuan, sa mga Ano pinakagay sa kwan libungan. Armor man buang. Bulo ka bala, bisag kapila pa ni buta-buthan eh. Sure ba? Di gini mabuslot. Hindi jud magkuan. Tingnan na nato be. Aw, na kuyawan busing. Anad na kuan ang mga buto-buto. Nya kane. Sigurado ka makaigo po na yung tawo. Iko na. Ikaw tarungan na imong istorya, mo sige katawa sa kuan ha. Tawa. Ikaw gani ay sige katawa pag sa. Pag malabas ako gani. Ako na nga nadre. Ha? Hindi ka magbinuang. Mo ha? Ikaw. Tarungan na imong girit ko pa. Bangon. Di na mga naingan na inyo ha. Na, tumbaga na. Ayaw lagi sikat. Ay katawa ha. Di mo katawa ha. Kung gusto ana, ngayon na inyong buhat. Bundo dili, bundo. Balik! Ako, istrikto kong pagkatawo. Ha? Sorry boss. Kuyang anong isa raman mo nakuha? Panyang lawas bus. Wa kita na buso. Okay na. Magproblema kita ni sa tong kaon. Ay gani. Kani imong matay na atay problema ani. Ay unsa may problema na to bus? Natay mga expenses, no? Na. Kinahanglan na to og mga kwarta. Pero ang kinahanglan kay nako karon kay ang pagkaon na to. Kay ang imong girekrop murag ang nawong mura og kanang kaldero ba? Kani bus nya antiyan mo kag budiga. No. Dako kay sudlanan. Boss, wa na may problema sa pagkaon ko kay mag-diet ko, Na boss. ayaw ka bala ka bus kay. Muna akong ganahan madunggan sa ni imo. boss, iyang ginakaon sa isa ka adlaw, isa ka plato. Isa ka adlaw na, isa ka plato, untag ug hapon isa ka plato. Ah, sige, Di, sige. pagkamot sa kabulan. Sige magpadayon na ta tama na. Tama na. Ang plato ko boss hugot. Lat. Kanya ang atong plano karon. Sawan. Saan na itong buto-buto to? 1, 2, 3 1 1, 2, 3 1 3 1 3, 1 Daghan man sila. Daghan juga sila. Maayo ani. Mudaghan ko. Kita katong gadagan-dagan oh. Na, ano? Lah, mo Wa na mura nagnamatay nakita lang sa tuwa. Mura to. Ang kalaban nyo. Tong tama na kauban ko. Napatay na. Patay na. Oh. Wa nangit wa mo to ngipon to napatay na to. No? Iko mentog pusil na ako. Kani akong pusil, mutuyok-tuyok ni dire. Kuyawan. Pag mutuyok na ganin ni dire, Patay na. ikaw mudikit ka sa kuha. Okay, Buko ginaulo nimo. Ay, Ha? sige katawa. Ay, sige katawa lagi. Kani silencer ni. Ay, ana boss. Silencer ni kung gusto ko mo patay og kuan tawo karon, patyon din ako ditso.
Ayaw, boss. Kalma lang. Ayaw kay gahi kini kurso ayaw. Tara, tara. Unsa gani kursuan eh? Bachelor of Science in Vulcanizing Shop. Ano boss, andam na kay kung mga pusilo. Nalabi na kay pusil-pusil. Kadilang. Nada schedule boss. Schedule ni. October. Ay, nahuman na lang Ay, tayo ni. minat. Ay. Pero ang atong December nga kuan. Ay, kare. December to 2021. Ang ato ang plano kay karon, plano pamantaron. Nako, kalayo ako man din boss. Manguli lamang sa ta. No! God, please, no! No! Kasayangan sa komplifikasyon ay nakakuan na kami boss. Atay Wa tay mahimo ana kay kani nga tong mga search of warrants of arrest kay Ay. kuan man eh. Kinahanglan man natin sundon kay naman tayo loob kuan lukdog sako. Muna tong ato, ako na tong sukdon. lolo. Oh. Tama di boss. Lukdog sako muna siya. Kani sa December at to. Sige. Muna tong karon Muna tong date Oh. na magira. Oh, sige kay wa naman mo may mga pulos panguli na mo. Wa koy sweldo gyapon ron ha. Sige na. Ano kan may sweldo ko sayang sa mong Koy sweldo kay wala may kuan, wala may kuan trabaho. kami gataro na Wa may koy labot ko na kangira mo. Sige na, Dito ay sige Sige, linaw. Unsa may? Masahe dia boss. Matay ka masahe. Wala ko kwarta sa boss. Ngani na lang. Kita man kakatong bangko ngadto. Unya na kay pusil. Mangawat na lamang ngadto. Ay naunta may busundan. Please subscribe!